Namatay ang mga pulis sa pagpang-atake sa mga rebelde karong buwana, gilubong na kagahapon sa managlahing lugar sa Negros. Sila si Police Officer 3 Joe Harry Peralta, gilubong sa barangay Tapi, syudad sa Kabangkalan pagkabuntag, samtang si Pacheco didto gilubong sa barangay Banga, Candoni pagkahapon. Ang duha ka mga pulis gihatagan og full police honors, lakip ang TAPS, 21 gun salute ug police pall bearers. Ang matag pamilya sa duha ka mga pulis gihatagan og Philippine flag isip simbolo sa ilang pagkabayani. Si Peralta ug Pacheco lakip sa unom ka mga personahe sa Candoni Municipal Police Station nga giambush sa mga miyembro sa New People's Army niadtong Pebrero 18 sa boundary sa Barangay Kaningay ug Poblacion East. Ning pagbalita, ang mga pamilya nila ni Peralta ug Pacheco padayong nangita og hustisya sa ilang pagkamatay, samtang ang kapulisan padayong giimbestigahan ang nahitabong ambush ug nagpadayon sab ang manhunt operations batok sa mga rebelde.